nining mensahe nga ang Ginoo nagtawag kanimo. Dili tao ang nagtawag kanato kundi ang Dios nga tagiya sa langit ug sa yuta. Apan kung murasan mong imong kasing-kasing, imong galunggan, imong giablihan, ang pulong sa Ginoo nagaingon, si bisan kinsa nga nagapaminaw sa pulong sa Ginoo, iya sa Ginoo. Apan si bisan kinsa nga dili maminaw sa pulong sa Ginoo, dili iya sa Ginoo. Karon kung iya ka sa Ginoo, igsoon maminaw ka ning mensahe. Ikaw gitawag na sa Ginoo. Amen. Ayaw itugod nga moabot ang panahon mo sa pitla sa ngalan sa Ginoo apan ulahin na ang tanan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Mingkas na apa ang panahon wa pagubalik ang Ginoo. Daghan pa'y chance igsoon. Pag maghisgo kag daghan chance, siguro pwede pa ugma sunod adlaw sunod tuig. Wala ka makabalo kung kano sa mo balik ang Ginoo. Ang atong kayutaan ginauyog na. Ingon ang Bible igsoon hinug na ang kalibutan ug hapit na mobalik ang Ginoo. Apan kumusta ka? Balikon ko, kumusta ka? Kumusta ang iyong panahon sa Ginoo? Dili ka tapos ang panahon ang yawa mangitat ang ating nga mabisita. Lunes Santo Domingo dili na nakatungtong sa Ginoo. Ang tao karon maligkamot na napapangita og kwarta pero makalimot na sa Ginoo. Apan karong oras na usa ko gigamit sa Ginoo nga magpahinumdom kaninyo. Nga ang sa labi og bulawan ang kwarta matulog mahalaw dili nato madala sa langit. Ang pinaka-importante himuon nato karon mo ang pagahin o paghatag o panahon sa Ginoo. Dili dautan ang maningkamot. Dili dautan ang mangita og kwarta. Apan ayaw kalimot pagahin o panahon sa Ginoo. Balik na igsoon. Hinusuli ang inyong mga kasalanan. Ang Bible lagi nun, apan kung isugid nato ang atong kasalanan niya kay Lord, siya ang Diyos na magpasaylog andam na maglimpyo sa ato ang kinabuhi. Tuhala ng pahingan sa tao lang ito kimpiyerno. Apan nila natutugutan nga atong kaugalingan sa tibok na atong pamilya. Mga anak na gagmay, paingon sa kalayo mo walay pagkapalong. Buksi ang atong mga mata na dili nato bilang ang adlaw nining kalibutana. Wala ka kabalong ugma, sunod adlaw, kung sabay makatalag man na hitabo. Apan kang oras ang atong himuon mo ang pagpangandam. Dili na ang oras na magpagahit na. Dili na ang